Dunay unom ka mga kasakit mga kaigsunan ang nabatyagan sa atong Ginoong Hesus before siya namatay sa krus. Una mga kaigsunan, ang paglatigo diha kaniya. Og nasayod kita mga kaigsunan na sa dihang gilatigo ang atong Ginoong Hesus. Naghatag kinigdalom nga mga samad diha sa iyang lawas mga kaigsunan. Og kini iyang giantos tungod kanato. Og panduha, sa diha nga ibutangan og koronang may tunok diha sa iyang ulo mga kaigsuonan, nabatyagan pod niya ang kasakit. Apan kini iyang giantos tungod kanato. Og pantulo mga kaigsuonan, ang pagpasan niya sa krus. Iyang giantos mga kaigsuonan ang kasakit na bisan sa kainit sa panahon, bisan sa kasakit sa mga samad na iyang mga naagihan mga kaigsuonan. Iya kining giantos tungod kanato mga kaigsuonan. Og ang pangupat, ang paglansang kaniya sa cross mga kaigsuonan. Nasayod kita nga grabe ang kasakit sa aton Dios sa diha nga gilansang siya ngadto sa cross mga kaigsuonan. Og kining tanan iyang giantos tungod kanato mga kaigsuonan. Og ang panlima mga kaigsuonan, sa diha nga iya nang gibatsyag tanan kasakit, ang paglatigo kaniya, ang pagbutang sa karunang may tunok, ang pagpasan niya sa krus, ang paglansang diha kaniya mga kaigsuonan, iya kining gibatsyag tanan tungod kanato mga kaigsuonan. Og ang pangunom nga iyang nabatsyagan mga kaigsuonan nga kasakit before siya namatay. Nabisan sa ulahi nga adlaw niya sa kalibutan mga kaigsuonan, aduna gihapon mga tao nga wala siya dawata. Ang ulahi nga kasakit nga nabatsyagan sa Ginoo mga kaigsuonan, nabisan iyang gihatag ang iyang kinabuhi tungod sa atong mga sala, aduna gihapong mga tao nga wala siya dawata mga kaigsuonan. Mao kina ang pinakakasakit nga nabatsyagan sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Ing anak kadako ang gugma sa Dios kanato mga kaigsuonan, na iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron mamaluwas kita. Andam si Kristo na ihatag ang iyang kinabuhi aron kita mamaluwas. Unya kita mga kaigsuonan, andam ba natong ihatag ang atong kinabuhi para sa atong Ginoo? Andam batang mamatay tungod sa atong Ginoo mga kaigsuonan? Hinumdumi mga kaigsuonan na kung ang atong kinabuhi atong ihatag diha sa atong Dios mga kaigsuonan, dili kita pabayan tungod kay kita gihigugma sa Dios mga kaigsuonan. Roma 5:8 nga nagaingon, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Busa mga kaigsuonan, atong ihatag ang atong kinabuhi, atong ihalad ang atong kinabuhi diha kang Kristo mga kaigsuonan. Og kita andam mamatay sa pagpangalagad diha kaniya. Kay ang atong pagpangalagad mga kaigsuonan, kung kita magmatinud-anon, tagaan kita ganti. Og kining ganti na ihatag sa aton Dios mga kaigsuonan, mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan.